Sakpan jud kana kung tuknoya karon. Unsay mo mga binuhatan? Hay Toknoy. Nausa mo kang bayuta ka. Anong manghikap man ka? Ano din nakatagyan eh? Sis! Gastos naman yung mga bayuta ka. Hala, Rosita! Uy, ano sa ano? Di ba nung masakpan taon yan tuknoy? Gisunod-sunuran ba ako to siya? Ay, kaya nga naman to, day. Naday, gaduda na jud ko day. Nga mura na jud na ay lahi. Ay, si Toknoy, day, nalahi. Ikaw, pugani, day, nalahi na pug ka. Kung siya may nakalahi na ako day, nga mura maghihapon ning baruga day. Ay, dili, gyud day, kay kanang imong ulo, day, ba? Kay mo ora gisulutan og silikon kakring. Ay kuan man gud day. Kay kaila kang Algie day. Si Algie Manggod gisugo untag padala og wing ni Simon. Unya wa pudal ani Algie minatay. Mo nang naingon naman kog ulog si Tony Fowler karon. Maulagi, day, minatay gyud na si Algie, day. Maugyo day. Ay tuo day. Kuyugi na lang ko day sundo nato tong minatayan tuknuya to. Tala kay unid mawala na unya to. Sige, day. Na makutsika na. First lang, laban. Hello, be. O, parulong na sa inyo, ah. O, iandam na yung bibingka kay akong tilawan. Sige, bye-bye, coming. Labis na nasaktan ako na ay kapit si Tugno. Pag-inom ko na ba yun? Dili, mangguday. Ang tawagan nila, B. Unya, magtindilaway sila. Hoy, paghilom gani bayot? Di pa gani to sure, kadungog ka ato? Bingka! Bingka! Bingka ng gisgutan. Kanang utok mo bayot, hugaw kaayo. Ay, dili, gyuday. Basi ka ng ilang bingka na, day. Buto. Nis. Manya kay mo guna ang una day taladay atong sundong dayon day kiwala niya to day. Ayo. Ayo. Be? Be? Nana ko, be? Hala nahulog akong lotion, ikapaliw ko pulot tuknoy be. Hala ka, day. Gituyog yung hulog sa igat ang lotion. Nagday, pagsulod, magpa-lotion to tibok kalawasan. Dayon na hari tuknoy para matilawan nimo akong bibing kahari. Natay. Maris ako day. Ay, unyara ko musunod ni mo, day. Kaya ako sang tiwason reglantaw ring now showing. The Mistress. Muto sinahitabaw. Akong gitilawan. Wa may lamay. Munang wana ko sa bayre kay parat-parat man. Pauna. Unang nalain ang kwinta ni Rosita kay mo man imong giingon. Imong gitilawan. Wala ka lami kay parat. Unya wala nimo bayre. Nan, isa may dili malain na pangwinta aron na mura maghugaw kayo paminawon. Dili mong good part. Bibing ka mo pasabot adto. Nang pagtilaw na ako kay wa may lamay. Nang katong bibing ka haunta, ihalatag ko na tong Rosita. Nanog akong ihatag ni Rosita to. Ngawayan na noon ko kay walay lamay. Nakasabot na ko sa tanan tuknoy. Rosita. Sorry kayo sa kung binuhatan nga na kayo nga dili mayo. Okay ra tuknoy, nakaibalo na ko sa tanan. Ako gi dapat maayog suri nimo kay abi na ko dili maayo imo ang intensyon sa kuha. Unya maayo man day unta imong intensyon sa kuha di ay. Basta Rosita, hari na ta magbulag kay in love na sa kay kunimo. O lagi tuknoy, di lagi ta magbulag. Di ta magpareha sa uban, mag-away, din magbulag, din magbalik. Murag takan, hari patay, kapangamatay. Oo, tama. Ha? Nanay mo na? Mag-away, magbulag, magbalik? Di ko gusto ha? Kani ako kaya sarili ka na akong higugmaon, pero hantod sa kamatayon. Oh, kinamang ko kinailan na, pareha sa atong nain ni Kumari o. Nya, di biya po gusto nga mapariyatan nila. Basta nga ako lang nga malipayan ta sa tuwang relationship. Uy! Guloom na, uy! Sama mo, uy! Magalabok mo, palakpas ako! Tesa no, ako wa dyan balay. Kamoy pamahawa, no? Nung sumunod.